Ayaw ni. Tulo na katuig wa jud ko ka anak. Ating akong asawa dugay pa kay tumuuli. Tulo pa katuig. Tulo pug ko ka tuig way ana-ana. Bugat pa na kani kong itlog diri wa pa jud di makuha. Ano bang lugar ah? Di na jud mi sa una akong asawa. Sana all. Labing-lambing. Karon kabaw naman tayo nang naadin ha. Pag na ko'y muka ang babae dali nga pwede ating ana-ana. Ano ni kong mikong nuktok na ito kong problema na ito ako susihon ba kung sa hinahitabuan ng bataan Uy bro, musta naman ka bro? Oh pre, may kanang nakakadiha. Dali, tatabangi ka ko dari be. Magaling kang kupal ka. Sama ka pre, sa may problema ni mo pre. Ano hinuktok mo kadiha? Oh no! Pre, dako kay kong problema ron pre. Ay, tulo na jud ka tuig. Unsay tulo ka tuig? Tulo na lang ka tuig ba nga wa ka ana-ana. Gago! Unsay ana-ana? Sa mabugta mo ra magkagdi ka laki kanang ana ba ana-ana. Aw, ana-ana kanang ana-ana oh. Ayaw di ma. Sa mabugta. Mura magkago mo gisalbutan ba bugo magkangkay kang dako. Ana-ana ba ana-ana. Aw, kanang lato-lato. Mo mauso man na ron. Ayaw di ma. Uso bitaw na pero di na mao. Dugdong sa lato. Aw, kanang lata-lata. Mura magkagdi laki oy. Di ka kasabutan ng ana-ana. Karon mo sa mga ana-ana ron sa makibaw tag unsa na imong pasabot. Ana-ana ba? Ana-ana ba? Babayi ba? Ana-ana. Aw, ana-ana di ay. Kagits nako. Oh, nya. Unsa man? Ana di ay. Ana tay solusyon ana. Sure ka? Oo. Nya, asa man ron? 6 to 6. Ah, chicks kayo oy. Libre way bayad. Uy, bayad dun. Way bayad. Tambalan nimong kana na problema. Ah, kana. Maka ana-ana gani ko. Kuha na gyud bugat na di kayong Tabangan ti ka ay kabalaka. Virgin. virgin ba to? Oh, virgin. Ah, kana ay gusto nako. Upat ka buok. Upat dyan. Oh, Ay, kis. tabalan gina imong problema gid. Ikaw nag-ingon ha? Kasi ningat to na akong managan to palabas nanay. Ah, sure lagi ko. Di man katama preso na. Ah, di ka magpresyon basta na pampiyansa. Gino. Pag sure ba? Pag sure ba? Sure lagi ko. Wa pa kay bayan. Oh, way bayad, libre. Okay. Mga gwapa kayo. Tara, asa mo? Ato na to. Tara na. Oh, karon. Mo ganti ka. Tusday gimingaw na kay kog inana-ana day ay dikit na kay ako wala gigimit gamit. Tusday, karon di ay day. Ako mga ni likini ko wala tubig-tubig ba. Ago! Kamot na ni ko day. Dikit na may tubig-tubig. Man na ayo gwapo nga mong ari kay gimingaw na kay kog ana day ay Unta lagi. Mga bobo! Asa mo nang imong giingon nga mga chicks ba? Turun. Kita ko kayo, gwapa kayo. Gustuhan gina nimo ba? Gwapa anong upot. Di ba mo man ampay mo nga mga siksi na gwapa nga batanon pa? Kasayod lagi dito ka no? Oh, bawo na kung sa taste nimo. Kana, nindota kayo. Sus ka na ko. Wala gid ampay mo. Hapit mo na makita ng kigaw lang no? Ang grabe. Tayo. Ku kabula ba di? Kabulasan. Kadi. Wa man kanay bayo. Way bay libre ha. Libre. Sa kadugayan na to nga hapon-hapon na. Tara na. Sige, turo kay abutan ning tungang gabi. Hala kay gwapo ani day ay. Manalikod ta kay para piliin ta kasi dito. Oh. Sa imong giingon ganiya, upat na to ka 6 upat. So ang upat ka bo. Posible wa kay magustuhan. Kita nga gwapa kayo. Pero tulo, upat. Si gwapa puti kay glisa wa oh. Oh. Kung magustuhan. Pakyaw nimo. Kanindot anak. Ayaw di ma. Upat kay lubot to. Grabe. Apiya kay paa. Di ba? Ni ani. Ayaw kol. Ayaw kol. Mata pa ko kol. Ayaw di ma. Pili ko ani. Kinsa unahon ako ni.
Baga ay. Baga. Pili ko ani. Sige, pagpili na diya. Pili na. Sige, pagpili ho. Mga gwapa kayo na siksi. Ayaw, di ma. Sama na kalang hiya ba? Deprima ko ninyo. Gamingan sa mga ano. Yo! Oh, mayong adlaw kaninyo mga idol. Ayong hapon sa mga idol. Oh, karon. Natay collaboration. Oh, natay bisita. Oh, kini nga akong nasa likod o kani diri sa gilid nako. Muni sila ang Sanremio Buyers. So, ako mga followers din na o mga subscriber. O paki-follow and subscribe sa atong bisita karon. Usab ni ka vlogger ang ilang content sad magpalingaw kaninyo. So, ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-bell all para ma-update sad mo sa ilang mga video nga katawanan. So karon mga idol, ako lang usa kay akong mga kauban na gilakaw. So see you next video mga idol. Kompleto na ta mga idol. So daghan kay ta nga mga makita ninyo mga artista nga naa diri. So ani lang ko to kay murag gabi na. Basin na rin pa shout out din na. Okay, shout out mo. Shout out dahil ko sa kong ex. Okay, shout out. Say next. Shout out dahil sa uyab. Okay kayo. Shout out dahil sa maguwang dahil. Shout out ko sa kong mga kuandra. Mga kaila. Shout out ko sa. Okay, shout out ko sa mga supporters na ko diya tanan, ano? Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, i-follow po na lang page na may page, di ba? Sanremio Buyers. So, next video mga idol, napun tayo sa kabisita si kinsa to? Kuya Mons. So, nagandaghan na ta. Ubay-ubay ta kay akong kauban pinapunto ka buhok. So, Kuya Mons og si Sanremio Buyers. Okay. Daghang salamat mga idol. Bye-bye. Peace out.